Senyor kaninyo. Niyata karon sa siyudad ni Sugbo aron magtaulog sa Sinulog 2514 Histas Cebu City. Mga ka-best bar, anaanata karon mag-vlog officially natumana ang atong part 2 sa atong vlog. Don't forget to subscribe sa our YouTube channel, Kingdom of Ka-Best for Squad Republic. Kay unya gayud sa today's video ang coverage ug ang atong mga tickets sa atong Sinulog dinhi sa siyudad sa Sugbo. Announcing and reading of your shoutout tonight at the end of this video. So be with us until the end of the video and see you soon. See you around the atong vlog for today. Señor, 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 sugod na sa Sinulog, kitang banal mag-meet, Señor. Sugod na sa Sinulog, kitang banal mag-meet, Señor. Señor, oh, Señor.
sa kabuhanan kini. Sino sa pagsinagtanay kini. Sino sa pasalamat kini. Sa Panginoon, sa ngalan ng samahan, o sa Espiritu Santo.